How's the lechon? It's wonderful. Wonderful. Is your Very first time delicious. eating lechon? Yep. First time, but enjoying it. So guys, na there sa quadrangle bana kayo, no? So magsugod na ang ilang Lechon Kumbera guys. As you can see guys, nasa likod ang mga lechon. So in a minute now guys, magsugod na sila. Medyo bana kayo there guys. So dito kayo ka-vlog. See? Dahan na kayo tao. Mga ano sa lechon. So na lang lechon guys, daghan kayo yung lechon. No, daghan kayo. So ang Lechon Kumbera guys is pwede siya mga tao daghan ang magkaon guys. Look. Ang mga tao guys na pwede mo apil is muna sila. So maybe kung mga lechon guys is ilan ni pakaon o contest o pila ka or usa ka daghan na ilang mahurot nga lechon. So na si ma'am. Good while supply last lang ha. We cannot feed all. Good while supply last. So, if you're in the vicinity, come. Mananangutan na libre ba daw? Of course, libre. But muna, good as supply last. Ano, mga bisita, main bunta, natakalo sa plaza, nagsundala sa atong Lechon Kumbera. Pagkad ko ninyo, ngari mo, magsuroy mo, mag-enjoy ta. Ate, si Garbo, ang Ormoc sa atong mga kadaw sa mga. Guys, awa na guys, magsugod na Lechon Kumbera. Dahan na kayo tao sa likod. Wala may, awa nun siya. Ang gusto ko, ang wala pa kaani, anhin na mo. Kaya magsugod na ang Lechon Kumbera. Si Mayor, sige nagkaon si Mayor, oh. Look. Sige nagkaon si Mayor sa lechon. Ginamitan si Mayor. Ato mga konsihal! Gutom na si Mayor. Yan yung nagkaon ng lechon. Nag-una-una na si Mayor. Yahay kayo. Okay, Hindi ka mukhaon sa lechon. Mga ano ta sa lechon, gutom na ka. Nasa na sa mga nag-judge sa lechon. Nasa lechon. Kaya na. Lechon guys. Abot siya matang lechon. Ma'am Kimi, ano yung nagkawag lechon? Hi guys, lami ang lechon diri sa Ormoc. So marim. Promote Ormoc. Kuan, nag-celebrate me today sa mo 72nd Charter Day. Then usa sa mo activity is Lechon Kumbera. So kailan naman daw ang lechon sa Ormoc. So let's eat lechon. Mga high blood na ta. Ayaw pa eh. Inasag, ang ano, ang judges natin today, we make sure na hindi sila dito para walang bias. Kasi pag taga dito, he was surprised kasi kawag pag. Not yet. Not yet. Wala pa dyan. Wala pa. So guys, na nag-judge guys, no? Si ma'am. No, nag-judge na sila sa lechon eh. Kung sila may. Unta makatilaw ito sa lechon kung sila may, no? Silent kayo si ma'am guys kung sila sa lechon. Councilor Nate Marcos! Councilor Pero! 1.5. Halfway na ba?
Nani mo nga akong rational? Na ako pasahon after ha? Akong rational. Mau ba? 1.5 sir, iba natin. 1.5. Sir, harap ka pa rin. Atong sundan karon. Ang mga naglingkod ako yun sa magtingo. Please all stand for the our Mayor of Ormoc City, Mayor Lechon Kumbera. Welcome to this Lechon Kumbera. Usa sa pinakagaling na lechon sa Cebu. Kinahanglan na celebrate nato Ang pagkalagi sa atong lechon, so natay contest na rin. Kunya, masubaw ninyo. Kauban natin ang ating Congresswoman Luis Flores Gomez, ang atong Vice Mayor Toto Rosin, kauban natin mga members, kasanggunian natin mga councilors. gusto na ako mag-enjoy mo. Kini-libre niyo para sa pagtunalan. Susunod continuing program in the years to come. So we will be able to showcase how good Ormoc election is. So guys, Lechon Kumbera guys is officially open na. So any minute now, mag-ngaon na sila no. Okay, the official opening ni Mayor. Woo! Sige pang gutom na mga una. Oy, Idol! Kamusta man, Idol? Kau na ka? Luto na ka? Papa, okay, gutom na ko. Naluwal mo kung tamukhaon di ako na. O pala ka giluto. The best part is the ears. The best part is the ears. Got the meat. The meat. There's some different stores in Ormoc. From the City Agriculture Office, please welcome Miss Maria Elena Mendoza. Ayun, ang tanan. Kaya kanato, manuyo yung Lechon Kumbera, ang Congresswoman Luis Flores, ang atong acting mayor. So guys, nani mga banyaga no, nga nintry sa lechon for the first time. Yeah, nintry sila sa lechon, nagong sila mo sa lechon sa Ormoc. Mga guwapa. Busy did kayo doing a part guys, so delete pa kayo ka vlog, like totally vlog. Banha kayo no. Nato sa ka-vlogger sa Ormoc. Sa paligid ng kulungan at pagkaraw. Ano mo siyang vlog guys. Dugo pang lechon bread, gutom na ka bread. Gutom na ka. So, at least, Apil mo tanang bread mo. kinala na tayo coupon. Wala tayo coupon, mag-vlog lang ta. Mag-vlog lang ta. Magpaniwang. Bisa kayo sila mayor guys, tanawa. sa Pegola, sa Bibig, Hindi nang i-promote ang lechon guys para ang ubang tao sa gawas makakita sa lechon, diba? Gwapa mi gano'n? Gwapa ang lechon, dili sila. Gwapa ang lechon. Sila. Ang lechon. Next year. So enjoy the rest of the You're enjoying? We thank our judges. Financially. Kind of lecture you will not find in Manila. How we make it here. The ones who make it here. It's very interesting how they make it. We first have this. Ako man naman kabili na itong scores. Dipping on Subo na kay Mayor! Para sa
More tasty, more tasty. That's more tasty? Yeah. Well, I can't just drop this. Just this one. This one? No problem. I'm sorry. Take one. All right. This is where the tasty one is. Nakakaon naman ka diya, Brad. Brad, busog na jud ba? Ikaw na daw kanon. Ayaw, in town. Guys, di sila nagkaon dali guys, no? Nangaon na sa silang lechon. Sige, sila panguha silang lechon. Na, mga na tag-lechon guys, sa Lechon Kumbera. Sulawas na lechon. It's so yummy! Yummy, mas yummy siya. Makarog-karog. Makarog-karog. Laban lang to ha, ang high blood na to. Makoy high blood fish! Wala ni high blood karon sa Pasa ko sa high blood ka. Kauta, Lechon Kumbera, alabira. Guys, ng-attack na sila guys, nangaon na sila. Woo! Ilang hot doon ang pila ka buok lechon, mga 15 ka lechon guys, ilang hot doon. No, so nangaon na sila karon. Na ay nag-grow na sila. Oh, see? Hot na nila ang lechon guys. Sige na, nangaon na to. Lechon. Sir, kumusta ang lechon, sir? Lami. Lami kayo. Hi, how's the lechon? It's wonderful. Wonderful. It's your Very first time delicious. eating lechon? Yep. First time, but enjoying it. Sir, dagko na magsingot diga, sir. Maglami, ano di ka sa lechon tingali? Guys, busy na kasi lagkaon, guys, oh. Panggutom na agad sila. Sige, mga ano pa. Open na na, may stop, pasok na. Ano yan? Brad, ano Brad? Guys, busy pa may kaon guys, no? Wala na among content, kaya panggutom naman eh. Hindi na may kaon talaga, daghan na kay mga tao. Na? Na? Ngaon ta, ngaon. Malikawat na dahil kayo, wala namin kinalaman. Ay! Ano mo sasabi mo? Sarap! Kasi libre! Libre yan kasi siya! Punta Sarap! kayo dito. Yeah! Limited. Unlimited lechon! So mamayang gabi po ay i-announce na nila sinong nanalo no, yung pinaka may masarap na lechon sa Ormoc. Abangan po natin yan guys. Bisa na sumikaon guys. Mamayang gabi ay lechon paksiw na naman. Kagiloto na ang lechon. Ito Lechon paksiw sa dito na. A few inches later. Atak na! Ano mo dagan? Katak! Naman oy. Sige, kumbira! Sige! Hop! Tawag na nung lamit ha. Galan. Wala makuha kayo. Ito po yung kumbira talaga. Guys, nagkumbira na dyan. Binirahay na sila! Ma'am, pag hindi ka pa nakakain, nakain Hindi pa nga eh, kasi puro work, pero alam ko kung gaano masarap ang lechon Ormoc. Sobra. Kahit walang suka. Nagkagubot na sila, napaso na ko! Nagkakagulo na dito! Nagkakagulo na! Ayoko na! Ano nakapasikat? Di ba ilugan? Kami nakapasikat sa Ormoc City. Ang lechon di ba ilugan? Atak na! Atak! Sikat! Sabong na yun! Ang lechon di ba ilugan? Guys, alis na ako dito.
Mahawa na ko kay nagtutod na sila. Guys, wa na yung lechon. Kita in 30 seconds to 40 seconds, sugot na ang lechon. Buti na Wala pala kalami kumain ang tayo lechon. kagad. Guys, sugot na ang lechon guys, no? Yung hawa ganin ko kay sobra sa kadahas tao. Yung anak ang nakita, wala na. Pero at least sa kakaon mi guys, no? Finger licking good. Very delicious. So, walang pong tubig. Dapat manahimik kayo. Naay tubig, oy, naang tubig dito sa kilid. Asa man? Nangato ang tubig. Nangato ang tubig. Guys, sugot na ang lechon. Sugot na ang puso ang mga tao. Daghan gihapon kaayo. Nada sa nagkagubot gihapon. See sa likod. Hinga na kalami ang lechon sa Ormoc guys. Nakakaon ka wa? Kaon. Finger licking good. Gibira. Lechon gibira. Yes. Actually ganiha ba pag panghawa no? Oh. Visit ang lechon ni place ang tiyan kay giana. Ana man noon. Visit ha. Ako nakita ko ni hagibaling ngalio goy. Grabe lagi natingan ako ba ang lamisa ka naganahan na. Okay tantanan, okay ta ha. Lechon po more lechon. Daghan gyapon guys ang naghuwat sa lechon dali sa katent guys no kay ang uban wala kakaon is because nagilugay manggod so nasa dali naghuwat. At least hang kayong tao guys, promise kay siyempre ang Ormoc naghatag og libre nga lechon sa tanang tao as a event. So ang tao is busy sila para mo try sa lechon no. Because it's for free. Sarap na Yan ang coupon. Coupon. Coupon lang, walang cube.